mga tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod mga igsuon ato ning ablihan, ato ning sugdan diha sa pagampo ug akong gihangyo matag usa nga moduol ta sa atong buhi nga Dios uban sa ato ang kasing-kasing, uban sa atong nahuna sa pagdaig, pagpasalamat sa kadaugan, kalampusan nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Magampo kita, amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy naghatag kanamo sa tanan nga gikinahanglan imong gitagbo o Dios. Ug walay nakulang sa tanan Ginoo nga imong gikinahanglan, kanunay nimong gitagbo gisulayan ang matag usa. Padayon ka usab namong gipasalamatan ug gipasidunggan niining takna o Dios. Di na amo na usab mabati ang imong pulong, ang imong mga mensahe nga maoy tinuod nga panalangin nga giya sa among pagpuyo sa kalibutan aron kami dili malayo sa imong plano sa matag usa sa among kinabuhi. Bless Ginoo ang amo karon nga panag-uban, di dunay pinasayng pabor panalangin nga gikan kanimo. Moy amo na usab nga mabati nga siliti sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Mayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Laida Panday ug maayong pakiguban ga maayong gabi ni Ruel Lacson, matud pa Bulong family ug also sa mga listeners have blessed Tuesday evening. Mayong pakiguban ni Nansky Tambokog. Si Josephine M. Vicente, good evening Pastor Gideon, watching here in Pwede Mi Mo Request Pass, matinod-anon ka. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ninyo diha Sister Josephine nga nanukad diha sa Talipon, Bohol. Ang Dios magpanalangin. Ug akong tagaan ato ang at patalinghugan ang pulong sa Dios diha sa usa ka awit, matinod-anon ka. Si Ami Agustin, hi Pastor. Good evening, maayong gabi ninyong tanan. Siniti Lapas Mamarto, maayong gabi Pastor. Salamat nakasugod ko. Nukad sa Maguindanao del Norte, si Joy Bayhon, maayong gabi ni mo diha Sister Joy. Si Elsa Pipito, good evening Pastor. Salamat sa Ginoo, gitubag niya ang imong mga pag-ampo na ayo akong bana. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Salamate ang Ginoo ug ayaw kalimot sa pagdaig sa iyang pagkagamhanan. Diin sa iyang pagkamatinud-anon, kanunay niyang gipasinati natong nangalagad og mingtog minangop sa iyang ngalan. Mayong gabi ni Eve Mats Kosyo, mayong gabi Pastor.
kag sa tanang nagapaminaw ni ini nga programa watching from Candoni, Negros Occidental. Ato igsuon matud pa maayong gabi Pastor watching from Saudi Arabia. Og si Miguel Angel, maayong gabi ninyo diha Pastor. Og sa atong tanan nga mga igsuon sa Ginoo diri sa program Pulong Mo Kinabuhi Ko. Pagkadalaygon sa Ginoo nga makadungog na usab ta sa pulong, maayo ang atong kinabuhi. Matud pa diri sa atong igsuon, maayong gabi ini mo diha Pastor. Salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod ko matahom nga mga awit labaw sa tanan, makapaminaw na pod ko pulong. God bless Pastor og sa imuhang pamilya. Pastor, request kog song labaw sa tanang butang atong igsuon nga ang iyang ngalan ay gisuwat og Kinoryano nga pagkasuwat. Maayo nga pakiguban ninyo diha. Dunay nag-request og ikaw ang kusog og maayo nga pagpaminaw ni Pops Jilo Mingito. Maayong gabi Pastor, naglantaw mi karon kauban sa akong asawa ug akong bayaw. Excited nami maminaw sa midsay sa Dios. Request og kanta Pastor, kanimo lang. Sa mga pulong mo, mga saad mo. Sa mga awit nga gi-request sa ato ang mga kaigsuonan o kisa patong maulahi, ako lang yung ipasunod o kinsay nagkauna. O kaganina mga kaigsuonan, wala ko ka live, mauna nga wala ko ka entertain sa mga request awit makalangit nga gusto nga madunggan o mabati sa atong mga kaigsuonan diri sa atong programa. Kay kaganina mga kaigsuonan doon na milakaw o akong ipasalamatan ng Dios sa kalampusan sa mong lakaw kay nakasugod na gid mi og nakasugod na kita og pagpamalit og mga materyales para sa ato ang tower sa FM. Sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, gikutan ko, wala ka na. Mayong pagiguban ni Maria Presente, matud pa, awit makalangit lilim. Mayong gabi Pastor, salamat sa walang sawa live Pastor para share ni mo bahin pulong sa Ginoo. Pabati ko diya amo Pastor Gideon sa Siargao, Santa Fe, General Luna, akong mga igsuon diri sa amo church. Salamat Pastor, maayong gabi. Maayong pagbati gikan ni Miguel Angel. Okay no, salamat kaayo sa awit makalangit matinod anon. Awit makalangit labaw sa tanang butang diri sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Si Juliet Valenzuela, good evening Pastor. God bless you more and your family. Request ko Pastor, goodness of God Bisaya. Si Chris Kit, maayong gabi ini mo diha Pastor. Maayo kay naka-live na pod ka og balik. Si Jose Kabugnason Siringan, maayong gabi Pastor, dalay ko ng Dios, awit makalangit pagka maayo mo. Siguro dili na nako mapatukar gyud ang tanan mga kaigsuonan nga mga awit tungod kay gamay na lang sad ang atong oras. Ako ning paspasagbasa ang mga minsay nga gikan sa atong mga kaigsuonan nga nagpaabot diri sa atong programa. Si Gigi Mays, maayong pakiguban og Mary Grace Batik Palgan. Si MG Tars, good evening Pastor, kumusta na? Request kog awit makalangit Pastor pun ako nangandoy. Nindot kaayo ni MCG Tars. Okay ra gyud mi bro, salamat sa Ginoo sa iyahang pag-uban. Si Josephine Tablo Mandod, hi Pastor, maayong gabi.
akong iampo ang akong ipaampo ang akong kinabuhi nga dunay kadasig o kalig-on bisan pa sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Ug ang akong mga upat ka mga anak ug bana hinaot ko nga moabot ang panahon nga magkaiusa mi sa pagpangalagad sa Ginoo. Og salamat pastor, God bless og sa imuhang tibok pamilya. Ang imong tinguha og mga pangandoy nga magkaiusa mo abot yun na lamang gikinahanglan ang paglahutay. Kinahanglan mo lahutay gid ka. Aron makalahutay ka pailo paubos lamang og kinahanglan pangayoon nato kanunay ang kadasig kalig-on sa pagsunod kang Kristo. Si Maribel Ilugon, hello pastor, thanks God nakapaminaw na pud ko sa God is good all the time kanatong tanan. Watching from Qatar. Mayong gabi ni mo diha Sister Maribel. Si Jesus Simeros, mayong gabi pastor sa tanang mga igsuon nato sa Ginoo pastor. Pwede maka-pray request nga taga nag maayong amo ang akong manghod nga si Gina Operio pastor na Asya sa agency karon diri sa Riyadh. Salamat. Ato nang dadon sa mga pag-ampo ang imuhang manghod Sister Gisa nga atagan sa Ginoo og maayong buutan og kana bitaw nga makataog yun nga amo. Si Mark Joseph maayong pakiguban ug maayong pagpaminaw ni Rostico Haso. Good evening sa tanan ilabi na nimo pastor. Watching from Kabangay Northeast San Miguel Bohol. Si Luila Montante, kumusta pastor? Dugay-dugay jud ko wala makapaminaw sa imong wali. Kira gyud mi og salamat kaayo sa imong pagpangumusta. Si Wing Corospero, maayong gabi and to all listeners watching from Davao Oriental. Si Pueblo Rosilin, maayong gabi pastor. Salamat kay kita na pod mi ang imong live from Plagatasanon. Pwede ko mo request pastor dalang panan kay bisan man sa mga problema ang Dios lang ang among gidampan. Ay, kumusta mo diha sa Plagatasanon, Pueblo Rosilin? No, salamat kaayo sa imong pagiguban. Pangumusta ko ni Pastor Billy, Pastor Chanel, ni Pastor Jomar, Pastor Alwin og ni Konsehal Raimundo Escopete. Salamat kaayo sa inyong pagtubaya. Siguro ang inyong awit nga gi-request dili na nako maapas tungod kay daghanang nakauna og daghan pang mga awit makalangit nga waiting diri sa to ang programa. Mayong gabi pastor, God bless your request kog kanta dalay good ang Dios. Anisito Dapar watching from Japan, no? Salamat kaayo Anisito sa imuhang pagtumbaya diri sa atong programa. Si Maribik Thomas, maayong gabi gikan sa Saudi Arabia. Ato igsuon nga naa sa gawas sa nasod nakig-uban usab sa ato ang programa. Si Naomi Piano Caranil nga diha si Palay City, Negros Occidental. Si Ruel Lacson, request ko pastor, awit makalangit na saan na kaya ako. Mayong gabi pastor, makapaminaw na punta sa ihang mga pulong. Salamat kaayo gikan ni Sister Bernadette Alsola. Mayong gabi ni Bilin Ortaga o si Alex Ganso Umak. Maayong gabi sa tanan. O kanimo pastor, naghinam-hinam na pod mi sa imong pag-live. Request awit makalangit labod. O Victory Van, salamat pastor watching Sierra Volunis Bohol. Awit makalangit mga kaigsonan, ako taganog pagtagad kanimo lang. Kinabuhi ko kung malayo
Mayong gabi ni Alex Ganso Umak no og ni Mary Grace Thomas Costello. Maayong nga pagpaminaw ni Estrelita Balaw. Mayong gabi Pastor, salamat ka sa kanunay nga imuhang gi-share bahin sa pulong sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Brother Josepino Paran nga nanukad dihas Compostela, Cebu, og ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Mayong gabi Isis og ni Judy Jojo Asuncion. Mayong gabi ni Velma Almedora og ni Intag Evelyn Bawan Samok og ni Mark Joseph Monticelio og Kumawas Randy. Maayong nga pakiguban ni Gina Kamahalan og ni Joel Maguan og Paulito Tenorio. Dalaygon ang Dios. Maayong pakiguban og maayong gabi, maayong hapon diha sa Sweden, Sister Marcel Hendrickson. Hello Pastor, maayong gabi, mo replay lang ko ka Pastor kay tulog ko balik kay work on niya sa gabi. Salamat kaayo. Okay sis, ampingan ka sa Ginoo ang Dios maguban kanimo. Si Roy Sachin, maayong gabi Pastor, salamat sa Dios naigot jud ko sa imong pulong kahapon. Kabahin kung kumusta ato ang kasing-kasing sa Dios o relasyon sa Ginoo. Nakahilag jud ko kay dili musugod ang iyang gugma, masukod ang iyang gugma diri kanato. Request ko kanta Pastor, Sumigaw sa Galak. Daghan kayo salamat Pastor, God bless og sa tibok pamilya nimo og mga followers ani nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa atong buhi nga Dios nga nagpanalangin og mayo pagiguban ni Ros Datuon nga nanukad sa Malaysia. Si Ate Rin Dalagan, maayong gabi. Si Belflo Elisio og si Lisel Joy Maniasa. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Jean Bertini Mamitis. Good evening Pastor, and to all Pastor watching from Saudi. God is all good all the time. Pastor, request ko kanta Pastor, tubig ka sa kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ni Pastor Sapri Candelario. Mayong gabi Pastor Gideon, on air na ka sa Shiny FM Balok 95.3 Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone og sa tanan nga nagsunod sa programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless og sa tanan mga listeners sa 95.3 no. Salamat kaayo. Si GC Campolio, maayong gabi Pastor, request kog song Pastor Lonlon nga Bulawan. Sa mga request mga igsoon, murag dili na nako maapas tungod kay ang atong oras gamay na lang sad. Si Steve, maayong gabi Pastor, salamat kaayo kay makakita na pod live bago matulog. Lami kaayo makapaminaw og pulong sa Ginoo. Prayer ko Pastor na ako bakpin nga sakit permi apan ginasalig nako sa Ginoo. Mamaayo ka Sister Vicky Bulitsi, Davao City. Si Danny Okdaw, maayong gabi ninyo diha from Kilalab, Mahayahay, Monticaw, Misamis Oriental. Have a blessed evening Pastor, uban sa imuhang tibuok pamilya ug sa tanang mga viewers and listeners. Request to song Pastor Milagroso. Thank you and God bless. Awit magkalangit, ako ang tagaan og pagtagad sa ato nga programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Awit, ikaw ang kusog. Si Ann Gilardis, maayong gabi Pastor. Ato igsuon nga nanukad sa Calatrava, matud pa. God bless always, ganahan jud ko permi maminaw nimo Pastor, from An of Calatrava. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Si Balot Noypi Kaniti, mayong gabi diha kanimo Pastor. Christian Kasaligan, nakiguban og maayong gabi usab nimo diha. Si Dudong Kandinti, mayong gabi og ni Christian Kasaligan. Si Delalia Marasin og si Christian okay ha, ato na ning nabasa uban. Si Humi Masangay Bayo
Bayugan. Hello, Pastor. Maayong gabi. Pa-shout out. Watching from Dumaguete. Request kong song, Balikaning Tanan. Sister Maribig Lakay. Maayong gabi. May pagkikuban. Rosana Puli Magamway. Maayong gabi, Pastor. Watching from Barangay Liberty, Tampakan, South Cotabato. Si Doris Silinio, maayong gabi, maayong pagpaminaw. O matot pa nga good PM, Pastor, git ko kanta. Kay request og kanta. Kanang matinud-anon ka. Si Pastor Artemio Pakli, maayong gabi, Pastor, kumusta? Okay ra gyud, Pastor, salamat sa Ginoo. Okay ra gyud kaayo mi diri. Kumusta mo diha, Pastor? Ayo magkita ta sa ato ang meeting karon siguro nga first week sa March, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Si Metzler Bibelio Anabit, good evening, Pastor, salamat sa Dios nga nag-live na pod ka. Salamat sa Ginoo. Og sa kadasig sa pag-share ni Sister Gigi Mays sa ato nga programa, ang Dios nakakita, ang Dios magpanalangin kanimo, sis. Si Metzler Bibelio Anabit, Pastor, pwede ko request og song awit sa gugma. Ora daghan na gyud kaayo, taas na layo na kaayo ang mga nag-request. Si Ryan Gambong, maayong gabi, og si Anapi Yana, good evening, Pastor, from Bagakay, Talibon, Bohol. Si Ann Gilardis, prayer request, Pastor, nga ang mga balatian sa akong panglawas mga wala na. I declare right now in the name of Jesus nga ang imuhang gipamati nahanaw og nahilis sa gahom sa ngalan ni Jesus. Good evening, Pastor, salamat makapamati naman ta sa pulong sa Ginoo. Gika ni Arlene og padayon nakiguban si Pastor Artemio Pakli, Pastor, maayong gabi, og matud pa okay madaugon, Pastor. Wow, no? Anak gid madaogon. Si Maribit Sugatan, God bless, Pastor, sa imong ministry. Risi Baldonado, maayong gabi, Pastor, watching from Pasay, Negros Oriental. Awit makalangit mga kigsunan, goodness of God. Diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Atong oras mga igsoon, alas 8:11 na. Human aning goodness of God ato ng patalinghugan ang pulong sa Ginoo. Mahitungod sa pagsimba, mga buhat diha sa pagsimba og mga gikinahanglan aron dili mahimong kawang ang mga buhat sa pagsimba. Mayong gabi ni Maribik Lakay og matud pa, good evening, Pastor, nakapaminaw na sad mi sa imong live. Putol-putol lagi kay permi ka loading man, Pastor, sa bless God bless, Pastor, og sa imuhang family. Siguro sa imo ng signal, Sister Maribik, o sa imong wifi. Si Jigo Ganusa, maayong gabi, Pastor, shout out po, watching from Tagum. Si Jigo Ganusa, maayong gabi, Pastor, shout out kay Tagum, no? Si Anisa, maayong gabi, Pastor, paampo ko sa imo, Pastor, nga sa akong bana unta mag-ayo sa iyang sakit. Salamat, Pastor, from Banga, South Cotabato. Salamati ang Dios ang imong bana giayo sa ngalan ni Jesus. Kita ta mingaw namin ninyo, Pastor. Wow, kusad mingaw na ko sa imong smile. Kita, no? Salamat kay sa imong kinabuhi, Pastor R. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, sa imong kahago, sa imong kugi, sa imong pagkamapaubsanon, nakitaan ang tanan. Ug ang Dios mao'y mo ganti ug musukli niini sumala sa iyang mga saad. Namis nako ang atong pagbanding sa buluhaton. Ang Dios mag-uban kaninyo diha, Pastor Art. Si Maripi, good evening, Pastor. Ug sa imong family sa tanang nagtanaw. Kumusta mo, sis Maripi? Kumusta mo? Si Joy Bastatas Romag, maayong gabi, Pastor Joy.
Kumusta mo diha sa Konsolasyon? Si Buhana sa Hong Kong. Naade ay si Buhana. Siguro na po'y emuliar. Matod pa, kamatso si Pastor murag imong banati. Murag ko ng imong bana. Si Joey Batastas Roma, request ko og song kinsaman ako. Romeo GC, salamat sa masyong gabi. Mayong gabi. Nimo og sa imong pamilya. Salamat usab sa mga mensahe sa Ginoo. Amo na sa mabati pinaagi nimo. Ngayo pod ko og awit Pastor Milagroso. Okay, daghan pa gyud kaayo nga naghatod og mga mensahe. Lamang adto na ko moadto sa pinakalas nga nihatod og mga mensahe para moadto na ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, bahin mga igsuon sa mensahe sa pagsimba or bahin sa pagsimba. Adunay mensahe ang Dios nga kinahanglan nato nga irenew sa ato ang una-una, irenew sa atong kasing-kasing. Mga mensahe nga kaniadto ato nang dunggan, mga mensahe nga siguro ato nang nakatunan. Apan tungod kay ang ato ang kinabuhi mga kaigsuonan, daghan ng naatiman o daghan ng mga nabuhat o buluhaton mga igsuon, medyo na nakalimtan ang uban nga mga gikinahanglan nga imintin sa ato ang pagsimba sa Dios. Mahinungdan ang ato ang hisgutan karon nga mga mensahe mahitungod ni sa mga buhat sa pagsimba. Mga gikinahanglan aron dili mahimong kawang ang mga buhat sa pagsimba. So atong gisgutan gabi mga kaigsuonan ang mga buhat sa pagsimba. Kung ang usa ka tawo, usa ka magtotoo, ikaw ug ako moadto gani kag simbahan, wa gyud lain nga tutukan, walay lain nga paningkamutan, mao nga mabuhat ang buhat diha sa pagsimba. Kay mahimo manggong kawang og useless ang pagsimba kon nahimo lang tang audience. Murabag og sa pinulungan sa Biblia murag nangispiya lang taba. Na ay mga magtotoo nga niadto og simbahan wala kabuhat sa pagsimba. Wala makahimo sa mga buhat sa mga pagsimba. Tungod kay naa sila sa punto nga nangispiya lamang. Kanang naniid ba? Nga dili maoy importante sa pag-adto og balay alampuanan or simbahan o tigumanan. Wa man tay laing rason nganong moadto ta simbahan. Kundili ang pagsimba sa Dios. Diha sa pagsimba mga igsuonan nato ngadtos Ginoo, dunay mga buluhaton. Dunay mga buhat nga angay natong himuon sa matag adto nato sa simbahan aron mo simba sa Dios. Diha sa pagsimba atong gisgutan mga kaigsuonan, usa sa mga buluhaton ang pagpaminaw, ang pagpatudlo. Na ay nagtudlo, na ay gitudloan, na ay nagwali. Tanan mga igsuon nga tigumanan, panahon gani sa pagsimba, dunag yunay minsahiro. Dunag yunay mga magwawali. Kita nga moadto sa simbahan, mga igsuon kus Ginoo kinahanglan ang atong kasing-kasing imti. Kinahanglan uhaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan excited sa mga mensahe sa Dios. Labos sa tanan, dunay kasing-kasing nga matudluan. Dili maayo mga kaigsuonan nga moadto tag simbahan nga ang atong kasing-kasing puno. Napuno sa mga reklamo, napuno sa mga problema. Dili man gud ta kaawit og mga malipayon nga kanta kon ang ato ang kinabuhi iduol nato sa Dios isimba kung naay mga problema. Gani kung moadto tag simbahan
mga igsuon, ang pag-adto og simbahan sumala sa atong gihisgutan kagabi. Muadto ta uban ang kalipay. Muadto ta mga kaigsuonan uban ang pagmaya. Kay dili biya ta kaawit nga malipayon mga kaigsuonan kon muadto tang magulanon. Usa sa mga hinungdan nganong magulanon ang tao kay dili sad pud siya madinawaton. Mao manay rason nganong naay mga panahon mo abot ang pagkamagulanon sa kinabuhi. Unya kanang magulanon mugkuyog ra ba ng pagkasaputon? Wa nagyoy ayo ang pagsimba. Diha sa pagsimba atong hisgutan kagabi, buhat sa pagsimba dili lamang ang pagpatudlo ug pagpaminaw ug ang pagwali mga kaigsuonan. Diha sa pagsimba mga igsuon, gisgutan usab ang mga pag-awit. Dili maayo mga kaigsuonan nga pila na katuig kang nanimba, wa gyud kay kantang mahuman. Unya atong gisgutan magabi mga kaigsuonan nga kitang mga magtotoo, kitang mga Kristohanon, kinahanglan nga kabalo na ta mo gamit sa kanta. Kanang kabalo na ta mo kanta ba? Sako nang gipasabot kagabi ang taong kabalong mo kanta, kanang tinuod yun nga kabalo mo kanta, kabalo siyang mo gamit. Kung asa pwede gamiton ang maong kanta. Ang pinaka-importante mga kaigsuonan diha sa kanta, kanang nakasabot ka sa imong gikanta. Ang problema lang sa Pilipino, natong mga Pilipino, naatay kasing-kasing nga sa in English pa love music ta ba? Love of music. Nahigugmata sa mga sound, mga sunata. Kabantay mo mga kaigsuonan, bisan ang mga batanon pag naa na gani sunata, murag ang tiil mo tikab-tikab dayon. Dayong murag ilihok-lihok dayon kanang murag iyog-yog-yog ginagmay. Isabay sa sonata. Pero ang pinaka-importante mga kaigsuonan, diha sa pagsimba, ikaw ug ako nga mosimba nga mag-awit para sa Ginoo, importante diha kanang nakasabot kas kanta. Kay kung nakasabot kas kanta, mga igsuon, maantigo ka kung kanus ani mo ni gamiton sa ato nang gikaingon kagabi. Daghan nga mga magwawali, mga leader sa simbahan, mga worship leader, nga di ka antigong mubahig sa kanta. Ang susiha, gikanta pagdayong human. Kay naalagi sa lyrics mga kaigsuonan, kupti ako, gaks ako. Nya, naadayoy challenge mga igsuon sa di pata mo pauli magpakuputa sa Dios. Unya naaman sa susiha mga kaigsuonan nga uhaw. Tagbawa. Bago pagani kang nagkasimba, nangayo na po ka Ginoo. Mao na nga ang mga kanta nga atong gamiton kinahanglan nakasabota o nasa tanan nakasabota. Mao na'y pinaka-importante, nakasabota sa kanta. Ayaw pili ang sunata. Kay kasagaran mga kaigsuonan, sunata biyay pilion. Nga kanang makasayaw ang tanan. Hanindot kaayo mga kaigsuonan gyud nga kining kantaha kay makasabay gyud ang mga tao kay kuan ni siya series sabay tuod ang mga tao makayugyog, makalukso, makasayaw, pero ang kasing-kasing wala makasabot. Ang nasabtan ang beat lang sa tono. Lawas ray ni uyog, ang kasing-kasing wala gyud maapektuhi. Kay ang sunata or ang tuno mga kaigsuonan, dili kaayo na, wala na siya effect sa imuhang kasing-kasing.
imo rang huna-huna ang mindawat ana. Unya ni-react dayon ang imong lawas, muna nga tikap-tikap dayon ang tiil, yug gamay. Kasayaw na gyud kumbaga. Pero ang tinuod nga dunay dakong epekto diha sa atong kasing-kasing nga muhatag og kusog, kadasig, labaw sa tanan mga kaigsoon, kalipay ug kalinaw sa imong pagsimbas Ginoo kanang nakasabot ang imong kalag sa mensahe sa kanta. So atong gisgutan kagabi mga kaigsuonan ang mga pamaagi kung unsaon pag gamit ang mga kanta. For example, ikaw ang modala sa praise and worship, ikaw ang mulid sa mga kanta nga para sa Ginoo, nga imong dadon ang mga tao, nga kinahanglan ang mga tao nga imong gilid diha sa usa ka awit, makunik nimo sila diha sa presensya sa Dios, madala nimo sila kanang maagni nimo diha sa usa ka awit. Una sa tanan, kinahanglan ka antigutang mo arrange sa mga kanta. Maubig yun ay trabaho. Especially sa mga pastor, kay mo na itudlo sa mga worship leader. Ang pastor mo tudlo na sa mga worship leader, sa mga worship team. Mauhinungdan nga ang mga magwawali o kanang mga nagdumalag mga simbahan, kinahanglan gyud gumuatin og mga seminar, especially sa mga pagdumala sa simbahan. Ang pagdumala manggod sa simbahan mga kaigsuonan dili manggod na sa pagwali lamang. Maghisgot ganita sa pagdumalag simbahan, ang kinatibuk-an maunay ihang gitun-an, maunay ihang pamalandungan, ang kinatibuk ang mga buluhaton. Daghang mga buluhaton diha sa simbahan. Daghang ministry kumbaga. Dili lang sa wali na ay men's ministry, women's ministry, children ministry, youth ministry, na ay mga worship team ministry. Unya, maunay tutukan, eksaminon, evaluaton sa pastor unsay kulang. Kay siya in charge ana. Especially sa mga worship team gyud. Kaysa ako nang gikaingon, mga worship team, frontliner na siya. Di ba nakanotice ta mga kaigsuon na nakamatikod ta nga, matag simbahan, di gyud mahitabo nga maguna ang wali, isa ang kanta. Muuna gyud ang mga kanta. Kay ang rason ana, ang battle manggod mga kaigsuonan, espirituhanon. Dili pisikal, dili sa kusog ug sa unod ug sa dugo, kundili spiritual. Ang pamaagi sa pagpakig-away, espirituhanong bahin. Ug ang gipakita sa Biblia kay espiritong bahin, ang importante mga pulong. Tungod kay ang pulong gikan sa Espiritu Santo. Mao hinungdan nga naagyoy mga pulong diha sa mga pagdaig. Naay mga mensahe gikan sa Dios sa panahon nga naang mga pagpasalamat, mga pagpasidungog ngadto sa Dios. Ang problema, ang usa ka worship leader, wa gani bersikulo. Maglisod pag gani basa sa Biblia. Mao na nga diri sa atong programa, gidasig ta sa Ginoo, gipahinumduman ta sa mga basic nga gikinahanglan natong i-exercise sa tanang panahon. Iti sa basic, kung imo lang taon. Pero mao'y pinaka-importante. Dili wadon ang pag-memorize og mga bersikulo kung naa ka sa worship team. Dili nimo wadon ang pagpamalandong matag karon og unya naa kay daily devotion with Bible reading, kanang tinuod gyud nga pagpangalagad sa Dios,
mao nay tinuod nga makit-an nimo sa imong kinabuhi. Na kay tinud-anay nga gihatag nga oras para sa Ginoo. O gihatagan nimo lawak ang Dios sa imong kinabuhi. Nga ikaw ug ang Dios maulamay, nagsultihanay, pagkaninduta mga kaigsuonan. Mutubo mulig-on ang worship team o ang worship team nga mitubo og milig-on ang ilhanan ana mga kaigsuonan kabalo mo unsa submission. Ang tinuod nga worship team nga milig-on mitubo mga igsuon, ang ilhanan submission. Ni submitar gyud na sa pastor. Pero kung wala gani mo tubo, gusto na nga ang pastor mo'y mo submitar sa leader sa worship team. Baliktad. Atong na katunan mga kigsuonan sa ato ang nahisgutan kagabi may tungod sa trabaho sa pagsimba. Duha banto ang atong gihisgutan. Ang pagpatudlo ug ang pagtudlo, ang pagwali ug ang pagpaminaw sa wali. Damor kang maminaw sa wali, damor kang gitudloan, damor kang mahimong magtutudlo. Tinuod na. Damor kang focus sa damor kang mo focus sa mga magwawali every Sunday. Imagine na sa usa ka bulan, dunay 4-5 ka Domingo. Siya ro sa pila ka Domingo sa usa ka tuig. Wa gyud kay nagkatunan. Unsa man day imuhang tumong? Nganong mo adto kag simbahan? Patsoy-choy lang. Di man na mao. Wa kay maani ana. Mo adto lang para ingnon ra gyud nga Kristohanon. Kapoy kayo na nga kahimtang sa kinabuhi. Kung inana na lang ang ato ang nabatasan, di gyud na mao. Wala tay maani ana. Sa daling pagkaistorya, perting iladara sa atong kaugalingon o kita ray nag-ilad. Mao na nga sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko mga kigsunan, girenew sa Ginoo ang unsay dapat natong buhaton. Dapat natong himuon. Dapat natong andamon. Mga gikinahanglan mahitungod sa pagsimba, wala na ililong sa Biblia. O gusto ang Dios nga ato nang ma-renew niining atong programa. Kay daghan ng kaayong mga pagsimba mga kaigsuonan nga wala na maalain sa Biblia. Unya gipasangil na lang sa Holy Spirit. Leading ni Holy Spirit, pastor. Saan pagka-leading sa Holy Spirit anang nagkayagaw na? Unya ang mga minsay sa kanta nagkabulubaliktad. Imbis ang kanta para sa sugod na himong panapos. Ang kanta nga para sugod tuan nas katapusan gikanta ug ang kanta nga para unta sa panapos sa si panimbahon naa sa pagsugod gikanta. Mga igsuon kinahanglan ato gyuning mausisa. Ato ning mapisa-pisa. Ilabi na sa inyuhang panahon sa pagpanimba. Kay luoy kaayo mga kaigsuonan ang atong kaugalingon nga wa gyud nang katunan. Nagkabulabalintong ra ng mga sistema o pamaagi sa pagsimba, di gyud na siya maayo. Mao na nga diri sa atong programa pahinumduman ta sa Dios kung unsay angay natong buhaton ug unsay angay natong bansayon, unsay angay natong i-maintain sa panahon nga moadto tag simbahan. Una gyud ang pagpatudlo. Kinahanglan mo adto ta og simbahan, kinahanglan ang atong kasing-kasing mahimong excited uhaw. Aron uhaw mga igsuon og excited ang atong kasing-kasing sa pagpamati sa pulong sa Dios, buti pasabot willing na kaayo nga matudluan
Mga igsoon kinahanglan empty. But ipasabot dapat wala tay gisaligan. Pag moadto kag simbahan nga nakay gisaligan, dali nimong ikumpara imong kaugalingon ngadto sa mga trabaho simbahan. Tinuod na kung mahimo kang mapahitas o kang bugiro, dili na magkaayo. Ug wala gyud po kay maani. Dili panalangin kun dili tunglo. Sunod nga ikatulo nga trabaho mga kaigsuonan, tulod ito nga atong hisgutan pag-ampo no. Pagpaminaw sa mga wali, dayong sunod pag-awit, dayong sunod pag-ampo. Unya matag trabaho mga kaigsuonan, dunag yunay requirements. Aron mahimong epektibo ang imong pagpamati sa pulong sa Dios, aron mahimong epektibo ang imong pagkanta sa Ginoo, ug ang ikatulo aron mahimong epektibo ang imuhang pag-ampo sa Ginoo. Kinahanglan katong requirements nga gibilin sa Dios diha sa Biblia, kinahanglan maotoy dili pakyason. Angay gyutong siyang kanang makit-an sa kaugalingon sa una-una o kasing-kasing. Ato ra nang hisgutan unsay mga gikinahanglan sa dili patamubuhat diha sa mga bulwaton sa pagsimba. Sa kunang gikaingon, dili na pwede nga moadto kag simbahan nga wa gyud kay mabuhat. Di man sir na buhat na magpungko tindog uli. Kay maura man ay batasan sa kasagaran. Murabag manimbahay lang. Murabag ujins kumbaga. Og murag na panlanginan, dako-dako ang tunol dito sa offerings. Kung napanalingan pag yun, napakapinan ang tithes. Murag inana bitaw, ujins murag nananaw lag sini. Dili na mao ang pagpanimba. Ang tinuod nga pagsimba, doon na kay gibuhat dito sa simbahan. Doon na kay nakatunan nga mga buhat. Og sa matag buluhaton, doon ay mga requirements. Ato na tunggan mga kaigsuonan ang mga buhat diha sa simbahan. Una, magpatudlo kita. Kinahanglan na agitay nahuman nga mga kanta, kaantigo gyutang mo kanta, unya kaantigo tang mo gamit sa mga kanta. Ikatulo, kinahanglan kabutang mo ampo. Dili kay paturagas na lang, unya pasanginlan pa ang Holy Spirit. Na yung pag-ampo mga kaigsuonan nga, wapagani maka sugod, nag-speaking tongues na. Nung sa man taon nga, wapagani ka sugod pagay kaablis pag-ampo, nag-speaking in tongues naman. Nya diya simbahan. Maintag mahubad. Kay kung dili mahubad, murag nag-orasyon. Mura og nag-orasyon pagpalig-on sa iyang kaugalingon aron di mauwaw. Muna nga sa Biblia mga kaigsuonan, hanay kaayo. Ang tao raman dili hanay. Hanay kayo ang Biblia, pag abot sa tao, nagkasumpaki ang tao. Iklaro na gyud kaay sa Biblia nga kung naay mga mag-speak in tongues, kinahanglan dunay mag-ampo nga maka-translate. Og wala gani maka-translate, paundangon. Mugara man noon. Di man kanang siguro kung imo pong paundangon nang nag-speaking tongues sa simbahan, insulto pud kaayo, unya rebuke-kon pa ka. Rebuke-kon pag speaking tongues. Diha sa Biblia mga kaigsuonan, ngato mangyong hisgutan din panimbahon, simbahan. Kung ato basahon ang unang Korinto kapitulo 14, kanang kapitulo 14 hutdo nimo nagbasa, diha gyud gi-explain ni Apostol Pablo ang mahitungod sa pag-ampo gamit ang speaking tongues. Di gyud sa healthy, dili gyud na maayo kung diha sa congregation nimo gamiton. Nya naapoy mga requirements before ka mo ampo. Dili tanang nga nag-ampo gidawat sa Dios. Dili tanang nag-ampo nangaliw po gidungog sa Dios.
Nganuman, wala man nila makumply ang unsa may mga requirements para dawaton sa Ginoo nga pagampo. So ato nang katunan, atong na dunggan mga kaigsuonan ang mga buhat sa pagsimba, pagpaminaw, pagpatudlo, mao na siya pagpaminaw, patudlo sa pulong sa Dios, ug ang ikaduha pag-awit. Ikatulo, mga kaigsuonan, maong pag-ampo. Diin ato ang hisgutan ang mga bersikulo kagabi mga igsuon, ang pagpatudlo diha sa unang Korinto kapitulo 4:17 ug ang mga awit tibuok Salmo tibuok kapitulo 100 diha sa Salmo ug mahitungod sa pag-ampo diha sa buhat kapitulo 1 bersikulo 13. Ikaupat mga kaigsuonan nga buhat sa pagsimba mauni kasagaran nga kanang testing kung ubijin bagyod ta, musunod bagyod bata sa Dios. Diha sa pagsimba mga kaigsuonan, ikaupat nga buhat nga gikinahanglan, dili nato malimtan kanang paghalad, kanang pagdalag halad para sa Ginoo. Nya na po na requirements. Kanang paghatod og mga halad og ikanapulo dito sa simbahan. Maunay wala kaayo masabti sa tao. Ang tao mga kaigsuonan, kung muhatag sila og halad or muhatag og ikanapulo dito sa simbahan, giisip nila nga murag dako kay silang natabang. Kinsa man nato nga inaana og panabot nga kung makahatag ka mura og nahimo kang instrumento aron panalanginan ang nagdumala o kaha kanang maong tigumanan. Ang tinuod mga kaigsuonan kabalo mo unsa, maura ni wa gyud masabti kay tao. Inighatag nimog halad, inighatag nimog ikanapulo, ang imong gihatagan dili maoy gipanalanginan. Kung imong pasultihon ang Biblia, ang tinuod nga gipanalanginan, ikaw ang naghatag. Maunay prinsipyo nga gipakita sa Biblia. Kung muhalad ka sa Dios og mga maayong halad, dili kabsan ang imuhang panudlanan sa mga panalangin sa Dios. Panultihon, kapitulo 3, versikulo 9, hangtod sa 10. Dili kabsan, dili hutdan, di gyud mahurot ang imong panudlanan. Dili, kung ang imong panudlan, ang pangapanalangin sa Dios gisulod nimong taro, di gyud na mauyog ang taro. Kung kanunay kang muhalad og mga maayong halad para sa Ginoo. Speaking about maayong halad, ang gipakita kabalo mo ana, kabalo mo kanang maghisgot tag maayong halad, ang gitan-aw ana sa Dios ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Ang kondisyon sa atong kasing-kasing ang gitan-aw sa Dios. Isa na isipon sa Ginoo nga maayo o di ba? Malipayon ba kang naghalad? Malipayon ba kang nagsunod sa pamaagi sa Dios about sa ikanapo? Ang imong kasing-kasing mo'y tan-aon. Kung gaan o kalipay kaayo nimo, excited ka sa pagbuhat ni igsuon kos Ginoo ang Biblia nagsulti na daan, dili na kaangay mabalaka kay di gyud ka gutman. Di gyud ka angay mabalaka kay di kaniya pasagdan. Ikaw mismo ang makasinati sa giingon ni Jesus. Giatiman magani sa Dios ang mga langgam, ikaw pagkaha nga bililhon pa kay sa mga langgam. Unsaon pag-ingon nga bililhon tas mga langgam? Nga wa ta mosunod sa mga pamaagi samahan. Mao na diri sa atong programa mga igsoon ng pulong mo kinabuhi ko. Ato nang eksaminon atong kaugalingon. Muadto gani tag simbahan dili kay maghayon.
Dayong monawag dayon pastor unsao man di lang ko mosimba kay ko'y kwarta. Kanang inanang istorya ba? Kung ako'y pasultihon, binuang man na. Binuang na. Kung sa uban pa nga mga minsay das Biblia, kanang sa lain nga mga pulong kanang binuang, sa kaha, kung ang Ginoo si Jesus mo'y pasultihon. Kanang maingon nga, adi lang ko musimba kay ko'y kwarta. Siya ro, sa mga trabaho nimo, wala gyud nimo i-arrange ang para sa Ginoo. Wa gyud nimo ilain ang para ihalad nimo sa Ginoo para panalanginan kaniya. Di man gyud mahitabo nga way kwarta ang tao para simbahon ang Dios. Kay ngano man, gitagaan ko ka sa tanan. Tanan wa ka kulangi sa Dios. Diha sa unang Korinto mga kaigsuonan, versikulo 1 o versikulo 2, diha gipakita ang mga buhat sa pagsimba, usa na niini ang pagdalag mga halad ngadto sa simbahan. Unang Korinto kapitulo 16, 1 ug 2. Mahitungod sa ihinabang alang sa katawan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag simana, ang usag-usag kaninyo magahin gayod og kwarta, sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko. But ipasabot matag Domingo, nagahin na nimo ang kwarta. Sumala sa imong kinitaan. Kung unsay imong kinitaan sa usa ka semana, mao nay kuhai para sa iya sa Dios. Unya na agi nanawag mga kaigsuonan kay naglibog gyud siya. Kay matud pa, pastor na ako ikanapo, unya ako rang giupiring. Unya para na ako ikaw firing, para dili sad ko lain man kayo pastor nga ikanapulo ratanan. Lain kayo pastor oy. Kanang ang akong gibuhat pastor, ang akong ikanapo nihatag ko sa lab upiring, nihatag po ko sa mission, unya akong gibahin pod ang kanapulo, nihatag po ko sa kanapo. Kung dili na to ikanapo, kay imo na mo tong ikuhaan. Ang tinuod nga ikanapo, di gyud na nimo kuhaan. Anihangyo gyud daon siya, nintawag siya nako. Unya do na pugoy nagchat sa ako mahitungod aning ikanapo kay libog gyud kuno siya. Ako sa giingnan nga kung naa kay 1,000, ang 100 ana dili gyud na to. Ang giklaro sa Biblia, iya na sa Dios, balaan na siya. Unya kabuton sa Dios, mismo ang Dios mooy nagbuot nga ang iyaha ipahatag sa mga nag-atiman sa templo. Matud pa ni Apostol Pablo, kay maunay ilahang silbi pagkaon sa ilang pag-atiman sa mga tao. Unya, dili maayo mga kaigsuonan nga katong for example na kay 1,000, unya ang 100, ang ikanapo nimo 100, ang 100 kuhaan nimo og gis para ihatag nimo sa offerings. Unya mukuha na po kag gis para ihatag sa mission. Ang nabilin 80 na lang. Dili na ikanapo. Asa nimo kuhaon kung muhatag kag offering o kaha sa mission. Kay daghan biya kaayo ang uban mga kaigsunan, ang uban murag matud pas uban pastor maluya man ko sa among simbahan oy. Kung ano man. Na maluya gyud ko pastor. Kung anong maluya man ka?
Maluya ko paso kay daghang igsubre. 5 ka buok. Ang grabihasan no, 5 ka buok. Kung ganon 5 man na. Ani man pastor. Primero, tithes. Ikaduha, love offering. Ikatulo, mission. Ikaupat, church building. Kay nag-abang man. Unya, napod sila church plan. Unya, ikalima, para sa ilahang kanang family camp. Isa may naay mga family camp. Ya, para iabang kunog sounds, iabang og area, pila ka adlaw, nga ilaha nga panagtigom. Ikadaghan ba? Mao na nga ang ikanapo para dili ma-short ang iyahang budget, adto niya gikuha sa ikanapo ang mission, offerings, dayong sa uban pang mga sobre. Kung dili na ikanapo, aron mahimong ikanapo katong imong ikanapo, ayaw kuhaa sa ikanapo ang imuhang ihatag sa offering. Ayaw kuha ang dito sa ikanapo ang imong ihatag sa misyon o kaha sa inyong church plan. Adto kuha sa imuhang 90%. Kung gusto gyud kang mosunod sa hingpit sa Biblia, nya ikaw ra po'y muani ana. Kana ako amo gyud ang naswayan og dili lang kay naswayan lang namo. Mauna nay among lifestyle. Mauna nay amo ang nabatasan. Ako ug ang akong asawa. Pagsugod na mo ana daghang ay trials. After sa trials, blessing. Di gyud mahitabo mga kaisuonan nga after sa trials again. Doon na gyud nay mga panalangin. Una sa tanan, malipayon ka, malinawon ka, og number 1 nga panalangin, na kay kaisog sa pagwali o pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan lagi nga wa gyud kay kwarta. Kay gitudluan man taon saon pag-manage sa kwarta. Kinanglan kaantigutang mo manage. Kay kung kaantigutang mo manage sa kwarta, mga nagpasabot na nga naa kay kaalam gikan sa Dios. Kung naa kay kaalam gikan sa Dios, nagpasabot na nga nakapamuhat ang balaang espiritu sa imong kinabuhi. Nakalihok ang Dios sa imong kinabuhi. Kay dili man maayo mga kaigsuonan nga kitang mga Kristohanon, kita mo'y dalaon sa kwarta. Kinahanglan kita mo'y mo-manage, kita'y mudumala sa kwarta, dili kay ang kwarta mo'y mudumala nato. Kay ang mahitabo manggod mga kaigsuonan kung ang tao maunay dumalahon sa kwarta, maunang mga panahon nga di nakasimba ang tao. Unya ang ialibay busy. Unya patuohon ang kaugalingon, masinabtanon rabitaw ang Dios, mahigugmaon, grasya rabitaw ang kaluwasan. Malayo ta sa tinuod nga doktrina. Kay ang tinuod nga doktrina, ang tinuod nga dadon sa Dios, inigbalik niya katurang mga taong nagbuhat. Madala di ay ng mga tapulan. Madala ba di ay ng mga walay na buhat. Kay daghang mga tao nga nagtuo pero walay na buhat. Goras pagtuo. Ang uban diha, kung imong tan-awon mga kaigsuonan, daghang mga tao nga daghang mo saad. Saad dito, saad dire. Dili na maayo. Dili na sa healthy. Mao na mga kaigsuonan, diha sa pagsimba, usas mga
or ikaupat nga buhat sa pagsimba kanang paghatag. Paghatag sa offerings, paghatag sa ikanapo, o unsabay na as inyong simbahan, misyon. Pero ayaw taw na kuhaan ninyo sa inyong ikanapo. Kay dili na matawag kanapo nga gihimo ninyong offerings, gihimo ninyong misyon ang inyohang bahin pa ang gibahin ninyo para sa iyas Ginoo. Ang may tabo manggod ana, dili tatakos sa panalangin. Nganong dili man tatakos kung inana ang kahimtang sa atong pagdumala sa panalangin sa Dios? Kay nagkawatak-watak man, wala magkadimao. Ang taong takos sa panalangin sa Dios, grabe kahanay ang mga panalangin sa Dios. Maubitaw na niingon si Jesus, ang iya sa Dios ihatag sa Dios. Ang iya kang Caesar, hala ihatag kang Caesar. Ayaw siya og kanang libuga. Muani sad kag kalibog ana. Munang na ay mga tao nga nagtuo nga moingon nga Kristohano noon ko wala noon ko'y kwarta. Kristohano noon ko wala noon ko'y sapi ani. Nagkalisod lagi. Nya, ingnon lang ka, sige ter, padayon lang ter. Pagsulay na. Di ba, maumanay kasagaran nga, itambag, ay ragkaluya ter. Walay Kristohanon nga wala, dili sulayon, gisulay ragyog ana ter. Dili man na, resulta ka sa mga pagsulay. Resulta man na sa wala magkadimao nga pagmanid sa panalangin sa Dios. Dili tanang kalisod ha. Bunga sa pagsulay o trabaho sa pagsulay. Dunay kalisod diya tungod sa ato rang hiwi nga response. Dili mao nga paggamit sa panalangin sa Dios. Bunga sa atong buhat. Dili tanang kalisod pagsulay. Kundili bunga di ay sa atong mga buhat. Nguwa magkadimao. Klaro na kaayo ng gitudlo sa Biblia. Grabe ginaklaro, gibalik-balik na sa Biblia. Pero unsay kasagaran sa kinabuhi sa mga magtotoo na anang kanabitang kawili. Mura bitaw kag mawili kung muhatag ka. Murag managana ka ba? Na anang kahadlok pagduha-duha. Mura og muhatag ka mo, murag ang imuhang espiritu kalibutanon mo ana. Wa ka ko ani maskam. Kuwang og pagtuo. Kuwang og pagsalig sa Ginoo. Nya matag buhat ha, hinumdumin do na nay mga requirements. Sa pagpatudlo do na requirements. Sa pag-awit do na nay mga requirements. Sa pagbuhat, sa pag-ampo, doon na requirements. O paghatag. Kabalo ba mo mga kaisunan? Muhatag ka, muhalad ka para sa Ginoo. Inigdala ni mo halad para sa Ginoo. Doon na kay mga gipangdumtan nga mga ta. Wa gyoy angay ang imong paghalad. Doon na rabay mga panultihon, mga kaisunan nga moingon nga, Pastor, wa magoy kwarta, ako arang talent. Kana ako rang hiyas, magpagamit ko sa Ginoo, Pastor. Di man na apod mao. Di gyud na mao. Nga wa tuod ni siya maghatagan para sa Ginoo pero ang iyang talento gihalad man. Mura ang imuhang pagsimba siniguro nga uban ang pagpanguhinta. Dili na siya mao, dili na siya maoy magkapahimaya sa Ginoo. Kung damor kang gigamit, nagpagamit diha sa simbahan, damor hinuon kang matinud-anon sa pinakagamay ug pinakadako nga panalangin sa Dios. Kung mauni imuhang makitaan sa imong kinabuhi, ako moingon congratulations. Di gyud ka kalikay sa panalangin sa Dios. Pero kung dili ni makitaan nimo sa imuhang kinabuhi, ay nalagpabaga oy pangayog panalangin. Kay ang tinuod nga panalangin dili na angay sighiyag pangayo. Kusa nang moabot.
Sige tag deklarar panalangin ni. Unya di day ta kabalong mo manage mo dumala sa panalangin. Ya ang Ginoo maalamon ang Ginoo. Siya gud na side gud na sa tanan. Inig-evaluate sa Ginoo sa imuha. Ang resulta dili day katakos. Kaya nga naman, di day ta kabalo, di day ta kaantigong mo manage mo dumala sa panalangin sa Ginoo. Unsa may angay natong buhaton? Aron mahimong epektibo ang ato ang buhat sa pagsimba diha sa paghatag. Ang angay natong buhaton mga kaigsunan, ayaw higugma ang kwarta. Maunay angay nimong trabahoon sa imuhang kaugalingon. Ayaw higugma ang kwarta. Kay mahimo manggod ang mahitabo manggod sa taong mahigugma sa kwarta, mawili. Kanang muraog kanang sayangan ba? Nya ang taong mawili sayangan, daghan na kay nagngulngul sa nauna. Daghan na kay nang mga reklamo. Uni ang mabutan ana ang nagdala pag yung simbahan. Mao nga ang Dios naghatod og mga mensahe para mahimong epektibo ang atong trabaho diha sa paghatag, diha sa paghalad para sa Ginoo. Kinahanglan ang ato ang kinabuhi mga kaigsuonan mahimong kapiyalan. Kaantigutang mo manage. Mao ginay atong paningkamutan, kaantigutang mo dumala. Di nato dapat higugmaon ang kwarta. Kay sa panahon nga mahigugma manggod ang tao sa kwarta, mangandoy siya ani. Kay asa gani ang imong kasing-kasing maunay imong panganduyon sige. Tuatanan ang imong kaugalingon, tuatanan ang imong panahon kung asa gani ang imong kasing-kasing. Ang may tabo kung mahigugma na ang tao sa kwarta, musod dayon ang mga problema. Unya kanang mga problema dili na tungod kay sulayan siya, resulta na. Sa ako nang gikaingon, dili tanan nga problema pagsulay. Dunay mga problema kalisod. Resulta sa response sa tao sa mensahe sa Ginoo, wa magkadimao. Sunod nga buhat sa pagsimba, mga kaigsuonan. Kung balikon, pirmiro, pagpatudlo, nagtudlo, or pagwali, pagpaminag mga wali. Ikaduha, pagkanta, kinahanglan kantigo gyutang mo kanta. Naa natay mga kanta nga mahuman. Dili kay putol-putol ra ang imuhang kanta. Kau ang kusog kanamo, maglimot ko sa ikaduhang stanza. Maayo ka, maayo ka, maayo, maayo. Imo ang himaya. Wa na. Di gyud na mao. Unsaon nimo pagdaig ang Ginoo nga putol-putol ang imuhang mga mensahe? Manang ako mga pagdasig, magpraktis tag kanta. Unya, sabto nato ang mensahe sa kanta. Dili kay basta makakanta lang. Murag nindot man kanta ha. Ako ning ihalad sunod Domingo. Unya, wala ito nasabdan. Di gyapon epektibo. Mao na mga kaigsuonan sa mga buhat sa pagsimba kinahanglan pamalandungan pagayo. Pagampo dayong paghatag or gitawag sa ubang nga mga mensahe pagpangulikta sa halad og sa ikanapo. Sunod nga buhat sa panimbahon ayaw kalimti kining balaang paniyapon. Buhat kapitulo 20 bersikulo 7. Ako ning basahon. Buhat 20 bersikulo 7. Sa unang adlaw sa simana, nagtigom kami aron mag-ambit sa balaang panihapon. Diha sa bersikulo mga kaigsuonan, diha gipakita nga matagtigom nila sa unang simana na agyoy komunyon.
Kini alang ni sa mga simbahan nga plastada na. Kay kuan man tigumanan naman ning ilahang gitapukan ni Apostol Pablo na mga magtotoo na. Pero sa mga kanabitang evangelism nga panagtigom, for example, nagtiguman ka dihang lugara, o niya nag-house church mo diha, o niya bag-o pa ang mga magtotoo, dili pa kaayo sila kanang nakakaton sa mga mensahe sa Dios, dili sad maayo nga inig adto nimo anang balaya o nag-house church mo diha, mo communion dayon mo. Daghan pang dili takos. Ang communion mga kaigsuonan, may tabo lamang ni kung tanan nga mga nanimba diha, kana bitong tanan na himong Kristohano na. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan ang communion. Ang uban moingon, pastor, wala lagi communion amoa. Abasig house church pa or kaha Bible study. Dili pa inana ka prepare ang mga tao kung muhimo mo sa gitawag balaang panyapon. That is maayo. Sakto na siya. Pero kung mga Kristohano na diha tanang nanimba, bautismado na tanang nanimba, nan, dili sad maayo nga once a year ang inyong communion. Labaw na sa nga dili pod maayo nga once a month. Matag unang adlaw sa matag semana, kinahanglan mo tiktag balaang panyapon, huli nga pag hisgot sa paghandom sa kamatayon ni Jesus, mga igsoon. Okay. So atong nahuman mga kaigsuonan ang mga buhat sa pagsimba. Ang buhat sa pagsimba, nagkahiusa sa pagpaminaw, nagkahiusa sa pagpamati o pagpatudlo, o nagkahiusa sa pagkanta, pag-awit, pagdaig, pagpasalamat sa Dios, o pag-inampuay. Ato nang nahisgutan. O mga buhat sa pagsimba, kinahanglan gawa sa pagtudlo, pagpatudlo, pagpaminaw mga wali, pag-awit, mga kaigsuonan, o pag-ampo, kinahanglan ang paghalad. Muhalad yun ta. Ayaw yun sugot nga, muingon ka nga, wag kay kwarta. Kay but-but na siya. Bakak na siya. Nagpakita na nga, dili andam nga musunod. Kay kung andam ta nga musunod mga kaigsuonan, kasagarang ang pinakabugat nga pagsulay biya kana biyang sulayon ka bahin sa kwarta. Kung matinud-anon ba ta, musunod ba gyud ta sa Ginoo. Matag buluhaton diha sa simbahan, naagyo na siya'y kanang requirements. Sa pagtudlo or pagpatudlo, mga kaigsuonan, una sa tanan, ang taong tudluan, tao nga nahimong tinun-an. Kinsa may angayan o takos nga tudluan, kato mga taong nabautismuhan. Kato mga taong wala pa'y bautismo, gawas lang kung naay mga rason o hinungdan nga balido gyud nga dihas Biblia. Okay ra. Pero kung wa gyud ka magpabautismo, hinumdumi ang giingon ni Jesus, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og himua ang tanang katawhan nga akong tinun-an. Bunyagi sila sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu, og tudlui sila sa mga sugo. Isa og tudlui sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unya diha na aday saad. Nakanindot man gud mga kaigsuonan kon ang Dios nay mosugo, si Jesus na gay mosugo, na agyo nay saad. Nanay saad. Mo na nga ang tinuod nga angayan o takos nga tudluan sa mga pagtulunan sa Dios katong bautismado na.
I-disciple na siya kumbaga. Pero kung wala pa mabautismo unsaon na to pagkasiguro nga makatuman siya sa mga sugo sa Ginoo, mangani sa katuman anang pinakasimple ra. Kay maubi na Yahweh matud pa ni Jesus sa panahon nga nagpabautismo si Jesus kang Juan. Mubalibad ni balibad unta si Juan. Miingon si Juan, dili ako angay mo bunyag kanimo. Ako ang angin nimong bunyagan. Ingon dayon si Jesus, sagdi lang Juan, ay kaguol anak. Ay kabalak anak. Ay nagkabalak Sagdi lang Juan, kay pinaagi ni ini, makatuman kita sa tanang gisugo sa amahan. Mo nang takos siyang tudluan, og mo nay hanay sa kinabuhi. Ang tao nga angayan o takos tudluan mga kaigsunan, taong nahiusa diha kang Kristo, taong nagpabautismo. Diha sa pagbuhat sa mga bulaton sa pagsimba, dunay requirements. Sa ako nang balikon mga kaigsunan, sa ato ang gisgutan karon, renew ni siya sa ato ang mga nakatunan na dunggan ni sa atong programa may tungod sa pagsimba. Actually, kapila na nako ni giwali dinhi. I hope na amoy na hinumduman. Unsa may mga requirements aron mahimong takos og angayan og mahimong epektibo ang atong buhat sa panahon sa pagsimba. Ang pagpaminaw, ang pag-awit, ang pagampo ug ang paghatag ug ang pagtik og communion. Kanang tanan gilangkuba na sa usa ka requirements. Adili lang usa ka requirements. Sa duha ka bersikulo ako ning tan-awon. Salmo, kuha inyong Biblia. Salmo 24. 3 hangtod sa 4. Naa diha ang requirements. Salmo 24 versikulo 3 hangtod sa 4. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo? Kinsay makasulod sa iyang balaang templo? Una, siya nga maayog binuhatan. Ang bana, maayog binuhatan sa iyang asawa, o ang asawa maayog binuhatan sa iyang bana. Ang ginikanan maayog binuhatan sa iyang mga anak, ang mga anak maayog binuhatan para sa iyang ginikanan. Ang igsuon maayog binuhatan ngadto sa iyang igsuon. Ikaw nga tao maayog kag binuhatan ngadto sa imong isikatawo. Kung maayo ang imuhang nabuhat sa tibok adlaw, sa tibok simana, takos ug angayan ka nga moadto aron sa pagsimba. Pero kung nagdumot ka, naa kay mga plano nga dili maayo, unya mo adto kag simbahan magilak-hilak ka didto, anad ra kay kag anad ra kay kag inartista. May pay mo apil na lang ta drama sa radyo. Dili na inana, dili na magsilbi. Moadto ganita adto sa simbahan para mahimong epektibo ang atong mga buhat diha sa pagsimba. Ang pagpaminaw mahimong epektibo, ang pagkanta. Imagine na pag epektibo ang imong pagkanta, mga bugto ang mga gipanggapos sa kaaway. Mga tumpag ang mga pader nga giumol sa mga kaaway. Ang pinaka-importante mga kaigsuonan requirements. Ato bang na-comply ang requirements para sa kinatibuk ang pagsimba aron mahimong epektibo ang atong buhat sa pagsimba. Ang pagpaminaw, mahimong epektibo. Ang pagkanta, mahimong epektibo. Gamay rin imong kanta. Grabe, mura na kagigakos diha sa presensya sa Dios.
Pero di gani epektibo ang imuhang pagkanta kay wala di ay kakatuman sa requirements. Nang hilak na lang ng uban. Pero ang imuhang huna-una, murag kaulion. Tinuod na ay. Kinahanglan mo ato ganitag simbahan, prepare gyud ta. Una sa tanawa tay kabikil. Mao gani nang naspaghalad ingon si Jesus, kon inigdala ninyo sa inyong mga halad dito sa laran, yan dito na hinumduman ninyo na amoy gikabikil. Hala, biyain ang imong halad. Ayaw dada. Kay di na niya na nimo mahalad. Biyai usa diha. Bilin usa diha. Pakig-uli usa ngadto. Di pa ingon si Jesus, balik ra ining kahuman niya ipadayon ang paghalad. Kinahanglan maayo gyud ang atong binuhatan. Dako kaayo og kanang kahimuan ang usa ka tawo nga maayo kaig binuhatan. Una sa tanan, madasig ang mga unbeliever. Maingon ang mga unbeliever, maunay Kristohano. Maunay Kristohanon, magkapatandog. Pero kung bati kay kag binuhatan, bati kay kag pinulungan, ang mga unbeliever maingon, maunay Kristohanon, kapati ko anak kinaiya. May iro na ko anak. Musunod pa. Sinang ka anak, gitandi na kas iro. Mauna nga, sa atong pagpuyo sa kalibutan, bahala og ka ng, inani ni siya, bahala og ka ng, ang imong buhat nga maayo, sa mata sa tao dili maayo, kay ang tao manggod maoy mo evaluate, naasay nagkalain mga standard. Ikaw lain kag standard sa imong igsuon, ang imong igsuon lahi sa standard. Buti pasabot lahi sa gusto. Ang pulong nga buhat nimo maayo, kanang nabuhat nimo nga naalain sa Biblia. Unsa may naalain sa Biblia, like example, asawa. Ang buhat nga maayo sa asawa, dili maghari-hari sa bana. Maumanay maayo nga buhat kanang maalain sa Biblia. Unsa may giingon sa Biblia? Asawa, tahura imong bana. Daghang kairong asawa. Ang bana nay mutahod. Ang asawa nay tahuron. Maayo na. Biato ko nun ng uting kayon. Maayo ba na siya? Dili. Ang naitabo, dili epektibo ang atong pagsimba sa Dios. Naghago rata nga way resulta. Munang ang naitabo, lisod ra kaayo ang pagpuyo. Kay way panalangin. Kay dili mo release ang Dios og panalangin sa mga taong dili angayan. Sa mga taong dili takos, kay mausik ra ang panalangin. Nasayod na ta. Unsay problema? Di simbahan. Ayop. Inyo nang nakitaan ang problema diya sa inyohang kinabuhi. Ang requirements gyud aron mahimong epektibo ang atong pagpanimba, especially sa mga worship team ha. Kung kamo nga asawa, aron maayo ang inyohang nabuhat. Kay ang giingon dinhi mga kaigsuonan, siya nga maayog binuhatan. Ang maayo nga nabuhat sa asawa to submit sa iyang bana. Mga kamong mga babae nga nanay bana, kumusta man mo? Di mo musing kasingga ni mong bana? Di mo sing kahira? Kay mo ubi na resulta. Mo ubi na hinungdan nganong lisod ka iyong kabuoton ang panalangin. Ingon man gani si Pablo nga bisan ka ng imong bana nga dili magtotoo. Kay imo siyang bana. Kinahanglan mo submitar ka. Kay gidawat na sa Ginoo ingon nga ikaw naa kang Kristo. Na nasa Korinto. Iyan ang gidiscuss. Daghang kaayro mga babae, mga igsuon nga minyo. Nga grabe kay magkahilak des presensya sa Ginoo.
presensya ka to or kaguol ra ang gikilakan. Ang uban mag-speaking tongues pa. Pero di na pati ang kinaiya. Nya, kinsa may alkansi. Ikaw ra gihapon. Kaya nga naman, bisa saon ni mo gukod ang panalangin, mulikay. Pero kung maya kag binuhatan, wow, ang imong pagsimba, epektibo kayo. Di pa gani kakahuman. Girilis na ang panalangin. Gikan sa amahan. Tinood ba na? Nga naman, ang taong gikahimutan sa Dios, panalanginan gay na sa Dios. Kinsa gani ang makatunga sa bungtod sa Ginoo katong maayog binuhatan. Ari na putas bana. Bana. Unsa may maayong nabuhat sa bana. Ang bana kaantigong mosabot gyud sa asawa. Unsa may tingog sa Biblia? Bana sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Kay naa magay panahon nga ang asawa mo putak-putak yun na. Ang mga lalaki nga dili pod murag babae, ang pinulongan anak dito ra. Sorry. Sorry na gud. Sorry na. Wa nay dagang langas. Pero naagi mga babae nga, babae gyud. Musuri man tuod pero muputak-putak pa na, musuroy pa na, bisag unsa na lang. Ikaw man gud, kita man na. Dahil pag ano, sorry na. Layo kay na sorry. Muna nga ang bana giingnan gyud sa Biblia si Pedro ana ang gamit sa Ginoo sa pagatuod og pagtulunan. Bana sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Nya si Pablo pasultihon, bana higugma ang inyong asawa. Kinanglan ka antigutang mo pailo, mo paubos, mo tuo, mo lakutay. Mao nay tinuod nga kinasa gugma sa 1 Corinthians 13:4 ngadto sa 7. Maunay mga igsoon, mauna gani makitan sa atong ginabuhi. Wow. Dili ka magukod sa panalangin. Ikaw mo'y gukdon sa panalangin. Di ka magbalhin-balhin trabaho. Bisan og wa kay trabaho, murag naa kay trabaho. Nganuman, gipanalanginan ka sa pag-ayos Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan sa pagsimba. Requirement sa maayo gyud tag binuhatan. Unya dapat dili tao ang moevaluate. Kay lahi-lahi ang tao standard. Ayaw pagpangonsulta sa tao nga moingon ka nga may kog binuhatan no. Ilaron ra ka ana. Adto pangonsulta sa Dios pinagi sa Biblia. Unsa may maayong mabuhat sa ginikanan para sa iyang mga anak. Kanang pasagdahan lang. Kanang i-spoil rang mga anak. Kanang tudluan ang mga anak sa pulong sa Dios. Moonay maayo kaayong buhat sa mga ginikanan. Unya pangutana, mga ginikanan na buhat na. Nalid ninyo ang inyong mga anak sa pulong sa Dios. Nalid ninyo ang inyong mga anak sa pagbasag Biblia. Unya moingon dayon ta, Lord panalangini ko Lord para mapa-eskwela nako akong mga anak. Wa man ka masayod sa imong gipangayong panalangin. Nya musimba ra aron panalanginan. Mga igsuon, speaking about pagsimba mga kaigsuonan, kinahanglan dili tao ato ang gisunod kundi ang pagtulunan sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Kinahanglan ang mga mensahe sa Dios ang atong gisunod. Tama gyud pastor, kay naa ako'y nakaaway nga ako ang bayaw, lain pod og kinaiya, maayra og atubang, pero kung makatalikod ka manglibak mao nga nakapatol ko nakapatol. Ayra patuli likay. Likay. Alkansi ka. Ayaw gyud patol, patol pod. Likay ka. Palayo. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo nga, oy palain ninyo ng mga Kristohanon nga batig kinaiya. Naamang yung mga Kristohanong batig kinaiya. Inomdumi, there are two kinds of Christians.
Dunay upat ka klaseng kasing-kasing. Dunay 7 ka klaseng simbahan. Mao na gipakita sa Biblia. 2 kinds of Christians, natulog nga Kristiyanon, nagtukaw nga Kristiyanon. Unsa may buti pasabutan na, dapat nakasabuta. Dunay upat ka klaseng kasing-kasing, 4 ka klaseng yuta, ang 3 pariha lang, pero ang usa di gid pariha. Nakapamunga. Dunay 7 ka klaseng simbahan, ang 5 nay mga apan, pero ang 2 gipanalanginan. Nya mo na imong evaluate og asa ka anang klase nga simbahan, kana bang sigig panaway, unya ang kinaiya ang mga bisyo naghari ra. Sigig pangangkon nga sila mo'y simbahan. Tinukod sila mo'y simbahang sakto, pero ang kinaiya og ang mga buhat dili insakto. Naman nas Biblia nga naay simbahan, usa sa mga 7 sa simbahan kusog kayong pagkarpar. Gibadlong sila sa Ginoo, ang simbahan nag-ingon nga, kami dato kay mi. Sa laing pinulungan sakto mi. Kami ray maluwas, kami ray tinukod ni Kristo. Pero unsa may giingon ni Jesus? Oy, ang tinuod hubo mo. Wala mo'y sapot. Kitambag ninyo pagpalit mo, di ba? Una, makalingaw mga kaigsonan. Ako, ma-enjoy ko nga magtuon sa pulong sa Dios. With the presence of the Holy Spirit, ma-enjoy ko. Yes, tinuod na. Ma-enjoy ko. Ako nagtuo nga, daghan ka imong makatunan. Ako nagtuo nga, sa atong panag-uban, nagpanalangin ang Dios kaninyong tanan. Ako nang ideklarar in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Muna nga, mga kaigsuunan, sa pagsimba, aron mahimong epektibo siya, aron resulti na siya panalangin, mga maayong buhat yun mo'y atong gukdon. Mo'y atong unahon, dili na kay sige kag pangay panalangin. Lord, panalangin ko, Lord. Akong panarbaho, Lord. Panalangin ko, Lord. Tarunga ra imong mga buhat. Ayaw pangilad, ayaw panikas, ayaw panglimbong, ayaw higugma ang kwarta. Mga igsoon, ikaw gyud mo ani ana kung maayo ang imong buhat. Unya, kumusta naman ang buhat nimo sa imong isigataw? Babe, mangutana ko nako. Kanus aba matugkat nga maayo ang imong buhat? Kabalo ba mo? Kung sulayo na ka, unya di ka mo tukol. Pero kung isulay ka, isulayan ka, unya matod pa dire, tukol man pasor. Dili man kakatugkad god nga naakay naanakas maayong buhat. Unya gamay ra kay pagsulay, kisi-kisi dayon, maningka dayon, manimalos dayon, dili makapautang. Ana, isa ta makatugkad sa atong kaugalingon. Nga mo iyong ka-praise the Lord. Thank you, Lord. Nga imog yung kong gipaambit nga sama nimo. Iman sina si Jesus gisampalong, nanampalong ba? Ginoo siya. Nasay power, nasay gakom, nasay authority, gikan sa amahan. Pero sa diyang gisampalong siya, wala ba siya magtagan. Giludan siya. Gibugal-bugalan siya. How about na to? Hello? Ngayon ay panalangin, Lord, panalangin ni ko, Lord, panalangin ni. Na. Ang uban diya, murag hari na, murag kinsa na, no? Kumusta man ang mga kaimtang anak? Bulahan ang magpaubos kay ipataas sa Dios. Pagkaalaot sa magpataas, kana bang maningka ba? Kanang masuko, labi na sa mga alagad sa Ginoo, butan na. Halaka. Muna nga, mamalandong po tayo.
Malandog. Inaimong kaugalingon niya, pamalandog. Siya nga maayog binuhatan, putli una-una. Kung saon man aron matabangan nimo ang imong una-una. Ikaw ra ba'y ginagdadala na imong una-una? Di gyud na nimo ikapanumangi libesan kinsa kay wa gyud na nimo ipadala. Wala nimo na isyapi. Di po na nimo pwede iprinda. Ikaw ra gyud gadala-dala bisag asa ka. Naagyo na imong nauna. Unsaon aron matabangan nimo ang imong nauna aron mahimo ning putli. Pag una-unag mga butang langit nun. Pag una-unas mga butang espirituanon. Kay mo ani kag kalinaw og kinabuhi. Pero hununa ang mga butang kalibutanon, tawhanon, di ba mo ani kag kamatayon. Hinahinay ang kaluya, nay magkadako ang kaluya, wanay gana ang pagsimba, ang pagampo, luya na. Mura ng Kristohanong gikuto. Masa gani itong Kristohanong gikuto? Di naganahan nga musimba, ang pagampo, luya na kay gilintuwad lang sa mga problema. Muna nga, ang resulta, Kristohanong bisyoso. Asa man siya sa duwang nga klaseng Kristohanon. Sa buang-buang o sa maalamon. Muna mga kaigsuonan, di gyud nato ikapanumangil ni bisan kinsa. Kung ang atong kalag, di malangit. Di sad nato pwedeng ikapanumangil ni bisan kinsa nga tao. Kung ang atong kalag malangit. Ato ng desisyon. Tinuod na oy. Wala na dala-dala aglaing tao ay mong nauna. Di gyud ka makaingon nga kining ako nauna Pastor Gideon nawa gyud ang kaputlian ni tungod sa tao. Ilad man na. Bisag unsay buhaton sa tao kung ang imong nauna nakasintros mga butang espirituhanon, nakasintros sa mga mensahe sa Dios, naguna-una bitaw ka. Mao bitaw nang sa naguna-una kag mga butang espirituhanon, mao bitaw nang sulat ni Apostol Pablo sa Pilipos 4 man siguro nako ni nabasa. Pilipos 4. Pilipos 4 ako ang tan-aon. Okay, 8. Sa katapusan mga igsuon, pun-a ang inyong una-una sa mga butang nga maayo. Unsa may mga butang nga maayo? Kanang pagkamatinud-anon sa Dios. Butang nga angay daygon, mga butang nga matuod, ligdong matawrong putli, mataw halang doon. Ipakita pakita sa buhat ang inyong mga nakatunan. Mao na sil-sil na to sa nauna mo na itong ibutang sa to nauna. Time pa unsa may aangay buhaton Pastor Gideon aron matabangan nako akong nauna. Imong mata ug ang imong dalunggan dako kay nagmakatabang sa imong nauna. Ngano man, wa biya kay mahuna-hunaan kung wa kay makit-an. Wa sad kay mahuna-hunaan kung wa kay madunggan. Dako kayo ni ikatabang. Kaning imong mata, kanang imong dalunggan. Ay tampa, asa man nimo nagamit? Asa nagamit nimo ang imong mata? Asa nagamit ang imuhang dalunggan? Sa mga bati nga mga panghitabo? O sa mga lingaw-lingaw lang sa social media? Ikaw rin nailad, ana. Tagalangit naman kata. Mauna mga kaigsuonan, sinusuhod na to. Ito pagpangalagan, wa takabalo kung ano sa takwaon. Kabalo na gyud ta nga ang atong kinabuhi short, dili taas, mubo, wa takabalo kung ano sa takwaon. Mauna nga gitudluan da. Wa ta pasagdi sa Dios. Matag sa kog panahon pagbasa sa inyong mensahe. Pwede rin na pastor magsigig kasuko akong asawa bahin sa akong pagkamagtotoo labi na panahon sa magsimba. Di lang nako siya patulan madawat ra ba sa Ginoo ang akong halad og mga wa man nimo patuli. Dan asa mga pagampo imong asawa. Unya ipakita gyud nga maayo kang bana. Nya taga isag panahon. Sama ra gud sa panahon nga naninguha ka. Di gyud mahitabo nga
Nganong nasugot man na siya nimo kung wala yun na siya wala ay baliki gutong naninguha ka. Usahay pod kita pong laki mura pog pagaygahe, di ba? Baliki ka tong naninguha, murag naninguha ka. Kung unsa iyang weakness, kung na pananglitan mura siya o kanang malukmay na ibulak, kala tagaig bulak. Kana pong na-value. Dili kay tagaan po nimo bulak nga wa po'y value. Ana lang. Ako i-advise nimo. Kanagong mga kanang asawa manggod. Nagkinahanglan na sa imuhang atensyon. Asagod sila kanang gusto katubang naninguha ka o sa may giunsa man din nimo pagpaninguha pagpasugot na nimong asawa nganong sige man ang gisapot. Na lang ako ang tambag. Salamat kayo. Salamat kayo sa imuhang time. Si Maria Presinti, ingon siya diya, yes pastor, daghan jud kaayo kong nakatunan. Sukad nga nagsigi ko og paminaw sa imong live, nakita jud nako daghan pa kaayo kog dapat makatunan. Salamat sa Dios. Oh, salamat sa Ginoo nga nag-uban ta diri sa atong programa. Anyway, mga kaigsuonan kinatong programa, dili lang kutob ra diri sa social media. Kay dili gusto ang Ginoo nga kita ray makadungog na may mga tao gud nga wa gi wifi pero naay mga FM radio. Na sila na radio nga FM. Una nga ang pamaagi sa Ginoo ni level up gyud ta. Ang atong programa nagkatukod ng FM radio ug karon matukod na sad ang ikaduhang FM radio nga ibutang diri sa Malabuyok, Cebu. Muna kaganinan dito ko sa Inatilan palit kog tubo. Niya kulang pa gyud ang tubo kay wala may mahaom dito. Atis nakapalit kog duha. Nya mangita na pug lain nga ko ang gyud materyales kay wa man gyud dito pod ang ubang materyales. Kana tinguha og kay butang ra gyud sa Ginoo sa akong kasing-kasing ang kalipay nga aron paghatod sa mga mensahe sa Dios. Okay, balik ta sa Salmo ha, balik ta sa Salmo. Salmo 24. Mao ni kinatibuk ang requirements aron mahimong epektibo atong buhat sa pagsimba. Unsa gani ang buhat sa pagsimba? Pagpatudlo diha sa simbahan. Kanang pagpaminagwali. Unsa pa? Pagkanta, kinanglan kantigo kang mukanta. Dili kay Kristohanon, di kabalo mo kanta. Nay usa ka istorya mga kaigsoon ng Kristohanon, di kabalo mo kanta. Isimba siya og gisong. Nya matud pas kinaraang kanang gisong alabatan ra ba kay na alabatan kay ba nang gisong. Nahitabo tinuod man, giabat man. Wa man say naibal ang kanta. Nalimot siya nang dunay gahom ang Ginoo. Nalimot siya na ba? Ang nahinumduman niya rebuke sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus pawa. Kay ang abat ngisi man. Matod pa na sa istorya. Naitabo mga ikso. Aksyon sa kalisang. Kay ni wa pa sa kabut simbahan giabot na siya. Wa man siya kanta. Gawa sa usa ka kanta nga iyang nakatunan. Ay iyang gikanta oy. Sige sa rebuke wa man gyud. Di man gyud mungisi ra man mura mag mupaduol gyud niya. Wa naman siya nahunahunan gawas anang usa ka kanta. Ani gikanta na lang gyud niya. Kanta siya pagkanta niya. Muhatag sa kalipayan, wag tagkalit. Na mga tao, mga kaigsuonan, inikanta na mga kaigsuonan, inighatag, magpaihi-ihi dayon. Magpaihi-ihi, di ba? Kabantay mga na, ambot lang. Magpaihi-ihi dayon. So, sunod mga kaigsuonan, putli uguna-huna o niya sunod siya nga wala magsimbag Dios. Kanang word nga wala magsimbag Dios nagpakita na nga wa kay gisaligan. Dapat inigsimba nimo wa gyud kay gisaligan. Di gyud ka mo ingon nga na ako'y negosyo, dato ko na ako'y trabaho, na ako'y kwarta. Ay nalagsimba ay. Usik-usik na lang ka. Ikaw mo'y pinakaluluoy. Hago-hago ka, imperno gyapon.
Tinuod biyan na. Ako istorya ra gyud ko sa tinuod. Dili basta-basta ang pagsulod sa langit. Dili basta-basta. Si Marjon matud pa, unsay angay buhaton pastor nga ang ako ang ginikanan wala nag-alagad sa Ginoo. Samtang ako nangalagad sa Ginoo, sige nako sila ampo. Unya, pero sige sila po down nako. Sige BI nako pastor, please advice nako. Ang imong buhaton ana, prayer and fasting. Unya ipakita ang pagkabuotang anak. Oh. Ipakita ra gyud, ayaw gyud pagtubag-tubag nila. Ang pag-prayer and fasting manggod ang pagpakita na tumang pagpaubos. Dili kay imo silang yabayabahan, kay Kristohanon ka, imo silang diretsuhan, murag imo silang ipaggamay kanang moingon ta bitaw nga kana imo ama kuan man na, di man na mao maka-impierno na, dili na mao. Ayaw. Ipadayon ang pagkabuutang anak. Unsaon man, kanang usabmitar kanila. Dili sa ingon nga musunod ka sa ilahang tinuohan, sa ilang batasan. Imo silang respetuhan. Buutan ka ako moingon ko kabalo nag-ana usaon pag kuan sa anak nga buutan. Mutahod na sa inahan, mutahod na sa amahan. O niya, uban ni og prayer and fasting. Magampo sad ko para nimo ana. Si Milagros, salamat pastor na na remind sa amo ang kinabuhi. Digo City, Davao del Sur, Baptist Church. O, salamat kayo sa mga Baptist Church, no? Salamat kayo sa inyong pakiguban. Joel Ambrad, sa pagpangalagad sa buhing Dios usa lisod nga lakang ang aswat sa imuhang pamilya. Ang mahiuban sa pagsimba. Basta kay sugdan lang nimo nga matinodanon ikaw ra. Musunod lagi na. Musunod na. Ayaw tutuki ang kabugaton. Tutuki nga ang Dios kamanan. Sunod mga kigsuunan kanang wala magsimbag Dios. Dapat wala tay gisalikan. Ato gyung ibutang sa tunahon na kasing-kasing aron mahimong epektibo ang atong pagbuhat sa pagsimba. Kanang wala tay mahimo kung wala siya. Maunay kanunay natong litukon. Maunay kanunay natong angkunon ug ato gyung patuuhon atong kagalingon nga wa gyud tay mahimo kung wala ang Dios. Unya dili manumpagbakak. Aron dili ka makapanumbag-bakak, ayaw batasana ang pagpanaad. Kanang sige kag panaad, ayaw. Di na mao. Malayo ka, ana. Kay, mabito ng pagpanaad, kanang, ang imong isaara na dasig, unya, murag nalipay, murag pugwa. Mao na nga, ang imo harag yung buhaton mo ni, tugot sa Ginoo pastor, panalanginan gyud kas Ginoo. Itugot sa Ginoo sis, Brad, panalanginan kas Ginoo. Buti pasabot na imong kasing-kasing. Niabli na sa pagtabang, niabli na sa pagatag. Dili kay imo na siyang saaran, mahalin ni akong yuta, mahalin ni akong barko, mahalin ni akong helicopter pa na. Agin na. Si Lindy na Gabutero, thank you. Pastor, salamat kaayo sa pulong sa Ginoo nga imong dumala. Thanks you Lord. Unta daghan pang katawhan mo balik sa Ginoo pinaagi sa imong programa. Salamat sa Ginoo. Akong gipasalamatan ng Dios sa atong programa nga iyang ubanan since sa 2015. 2015 ko nga nagdumala ani mo programa ang pulong mo kinabuhi ko. 5 years sa FM Radio 97.9 sa Cebu City. Unya naay mga trials, mga pagsulay ang Dios naguban. Gilipalibil up ipatubo karon na natin FM Radio unya na nasa recording studio. Dalaygon ang Dios mga kigsuonan og una sa tanan ang kabag-uhan sa tao. Daghang kayo mga testimony sa atong programa. Ang tao na bag-o, dasig,
nawagtang sa bisyo. Usa na niya ni mga kaigsuonan kung wala ron makig-uban si Josepino Paran. Daghan pa, perting daghan na. But ipasabot, nahimaya ang Dios sa atong programa. Og salamat sa Ginoo. Nahimaya ang Dios. Napasidunggan ang Dios. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, wala tay mahimo kung wala siya. Pastor Gideon kanang muhatag og kadaugan sa panimbahon og mga or testimony sakto nang moingon ang wala ko kasimba kay gikapoy kay nakatulog kay nahubog kon murag ako nga naminaw lain man tingali. Di na testimony ay. Dili na mao. Ang pastor ana muhimo na siya og Sunday school. Ang buhaton ana Sister Nars Boyan, ang pastor muhimo na siya og mudugang na sa iyahang simbahan, service ang simbahan og Sunday school. Kay diha sa Sunday school na ama na say kuan kanang conversation ang mga gitudluan makayagyag man sa ilahang gibati, makapangutana, makashare unya limit lang gud 3 minutes ang share, 3 minutes nga pagpadayag, 3 minutes inana lang. For example, Sunday school dapat ay tema. Ang Sunday school man gud na ay tema. Nindot kayo ang simbahan ay Sunday school. Na po yung bang mga Sunday school, simbahan nga mag Sunday school mura po wali. Walay conversation nga nitabo. Humagwali, walay pangutana. Walay. Humagwali mga kaigsoon, walay interaksyon. Dapat ay mga pangutana. Ang akong ika-advise ana sa Narmoyan, ang pastor nga nagdumalaan ang kinahanglan na asay mga Sunday school para ma-open ang isyu. Para matudluan yun ang tao. Or kaha mga Bible study. Pero mas nindot yun ang nasa Sunday school. Tigpaminawan pod ko nimo pastor sa Love Radio kaniadto kadtong pagbalaan kamo kay ako balan. Kami kauban ato Pastor Art. Actually ang kuang gyud ato nagdumala sa pagbalaan kamo kay ako balaan man si Pastor Art Pakli. Unya nisunod ko mo na nga ang pulong mo kinabuhi ko. Si Marge Inston, ang kining programa nimo Pastor diri ko na bag-o. Kay sa una lahi ra jud ko kay kusog kaayo ko mamalikas. Tas dali ra ko masuko, luuran, karon grasya jud sa Ginoo. Kay daghan kong nakatunan o gibag-o jud ni Lord ako kinabuhi. Wow. Oh, salamat kay sa Ginoo. Salamat Pastor sa mga pulong daghan jud kong nakatunan akong ginasulat ang tanang verse ang imo hang gigamit matag live nimo. Ika ni GC Kabugnason. Wow, no. Walay Sunday school Pastor. Okay. Kinahanglan na asay Sunday school kay naaman na sa conversation. Ang tao makapangutana, ang tao makapadayag siya ba. Unya, Maylin Sarwilo, good evening Pastor watching kwait, gimingaw na kog simba. Kanang daghan, no? Salamat kayo. Mukanta ko mga kaigsuonan, atong oras, hapit naman alas 10, alas 9:47 naman. Daghan ba kayo kung mga pwedeng ikashare mga kaigsuonan may tungod sa pagsimba. Dunay tinuod nga pagsimba, doon na pwede dili tinuod nga pagsimba. Roma Kapitulo 12, naghisgot na ang tinuod nga pagsimba. So ato nang hisgutan pag yun. Ugma, kung di ko ka-live ugmas buntag, live ko ugmas gabi. Ana lang. May ako ang sit up. Ako lang ipananghi diri sa itong programa. Kung di ko ka-live ugma sa buntag, ugma sa gabi maka-live ko. Kaysa ako anang gikaingon, na ako'y dapat sa nga trabahoon. Lamang inigsod na sa FM radio, gikan sa buntag kadlawon hangtod na sa gabi magtingog ang FM radio. Lamang diri sa live, dili gyud inana ang uban mga kaigsuonan usa ka oras, taas na kay nang 2 ka oras. Pero diri sa atoa, wala na to kwintaha ang oras. Ang ato ang gitinguha dinhi naatay makatunan. Makabasa ko sa inyong mga mensahe, makakuha ko og mga pagbati gikan ninyo. Unya mga pangutana, maunay ako ang gigukod
Munay ako ang gitinguha nga giunsa sa Dios ang akong kinabuhi pag-usab. Gibag-o gihingpit mga kaigsuonan. Maunay akong gitinguha nga inyo usad kining maambitan. Kay daghan mang mga tao mga kaigsuonan nga motuo anang nobody is perfect. Sa tao ra nang di motuog perpekto. Tinuod sa tao walay perpekto. Pero dunay giila sa Ginoo nga tao nga hingpit. Kay kung wala pa, dili unta iwali ni Jesus nga miingon siya sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 48, pag mahingpit ka mo, kay ang inyong amahan, hingpit. Muna mga kaigsuonan, importante, sa mata sa Ginoo, maayo kag binuhatan. Sa mata sa Ginoo, wala kay gisalikan. Sa mata sa Ginoo, wala ka mo saksik baka. Matod pa diri unsay sikta nimo pastor, ganahan ko dawi ka mo speaking pastor. Good to humble heart to teach all people. God bless pastor. Rinki Mika Kuta. Siguro prihor man siguro tag mga sikta. Kaya importante prihor tag espiritu prihar gyud tag kinaiya. Anak lang. Salamat kayo sa imong pangutana. Si Renier Pedro Dadlis, pastor, maayong gabi mo reply lang ko ugma aron daghan ra ko rapod makadungog makabati sa pulong sa Ginoo. Salamat sa mga pulong Pastor Gideon nga imong gisulti. God bless pastor uban sa imong pamilya. Watching from Barangay Santol, Binalbagan, Negros Oriental. Ako mga pagdasig i-share lang yun ninyo ang atong programa para mas daghan makadungog sa mga pulong sa Ginoo nga atong hisgutan labi na sa pagsimba. Ako pod pamilya pastor i-apil ko sa imong pag-ampo na unta mabautismuhan ug makita nila ang kamatuoran. God bless. Gikan ni balot noy pikaniete. Okay. Ang inyong mga pre-request ako na siyang i-screenshot para ako na siyang mabalik-balik diri ug ako madala sa mga pag-ampo. Salamat kay pastor tungod sa imong programa. Dako na jud ako ang kapag-uhan gikan ni Sister Bernadette Alsola nga dias Kalamba. Wow. Mukanta sa ko mga kaigsuonan before ko manamilit. Unya, okay. Ako sa nga tagaan og pagtagad ha. Anatoy ka request ka gani naglabod pero wala na ako mabasa. Ako sa ni nga ipatukar unya kuan. Nawa man. Labod man siguro. Okay. Ni ako rin putlon ang labod para makakanta ko niya. Manamilit ako sa itong programa. Sa imong mga labod uban sa pagtuo dawaton ko ang kaayuhan. Okay, mo kanta ko mga igsuon before ko manamilit. Akong awiton ang lahutay. Ba may kinutoban man ang tanan, kalisdan kasakitan, doon na may utlana, usayaw kaloya, kay
kay mayong mapa angay kalan mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo, tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiya ka niya. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaluya, kay mayong mapa angay ka lang mula utay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinut-anon lang samtang may oras pa, kay anda ang Diyos tumuli ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihaang na. Dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may udlana. Busa ayaw kaluya, kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Og dili ka kapsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagada, dili ba may kinutoban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may udlana. Busa ayaw kaluya, kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Alang sa mo request ani nga kanta ha, pwede ra gyud mo request mo og lahutay. So na akong kantahon mga igsoon before ko mo namilit si Jesus atong higala. Ampinging kinabuhit mo, ampinging kaugmaon mo, ampingi ang tanan, ang anaakani mo. Pili ang ikauban mo,
Pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anaa ka, hinumdumi piniyalan raka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdin ang mission mo, ayaw kahadlukin mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo atong higala. Maigsuon kinahanglan mo pili gyud tag barkada kanang muunong, dili ng barkada mga kaigsuonan nga dili muunong sa pagpangalagan. Okay, salamat kay sa atong buhi nga Dios nga nag-uban kanato og adto ta sa mga pag-ampo mga kaigsuonan. Atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag usa sa atong kinabuhi. Mag-ampo ta. Ato ang pasalamatan unya ato siyang pasidunggan sa iyang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Ginoo sa kalampusan sa amo ang panag-uban ining programa. Salamat o Dios nga padayon kang naggiya ka namo, diin padayon mo kami gitudloan o gipahinumduman sa angay ng makatunan ug amo ang buhat o Dios samtang napamis kalibutan. Padayon ka mga bless ako mga kaigsuonan nga nagsunod ining programa. I declare blessing, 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 and blessing. Nga kaming tanan maggamit sa imong mga plano, sa imong pagbuhat o pag-umol nimo kanamo. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo amahan. Guniti kami o Dios o tagai kami kanunay sa kadaugag kalampusan sa amo ang gitinguha nga mosunod kanimo hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amahan, amo isalig usurindir kanimo ang tanan namong kinabuhi, kay wala mi mahimo kun wala ka. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban, maghahatag ka na mong kusog kadasig labaw sa tanan kaayuhan o kabag-uhan. Among giklim o Dios ang kaayuhan sa akong mga kaigsuonan, among klimon og tuuhan ang kabag-uhan sa akong mga kaigsuonan, ug ang mga panalangin pinasay pabor gikan kanimo sa ngalan ni Jesus. O salamat Ginoo nga magapanalangin ka sa mga nagbaho, mga nagnegosyo, bisan pas nag-eskwela, bisan pa Ginoo sa mga nagtuon sa imong mga pulong. Padayon ka magadasig magalikod naman. Salamat o Dios kay ikaw magaproteksyon, walay bisan unsang dautan nga makahilabot sa among pagpaminaw o pagsunod pagkinabuhi sa imong mga pulong. Amahan ako silang itugyan isalig di kanimo nga among kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini niyo igsuon Pastor Gideon moingon na sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Bye-bye. Kung naamoy mga pangutana o kaha naamoy mga pre-request o kaha mga pangutana, pwede ra gyud nga inyo kung i-chat sa ako ang account Gideon Candelario o kaha text ako ang number 0932638434. Good night. God bless. Magahalan, magapagdahin, mag-aawit, kanimo pamahal. Bye-bye. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang I love you. I love you.
Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,